Ang Musuan Volcano maoy usa ka nahilit nga lava dome duol sa Pulangi River sa kasadpang base sa Antitang Pulan. 1,678 metro sa Bukidnon Province sa Central Mindanao, Pilipinas. Ang amihan ng Bakilig gitabonan gihapon sa usa ka nag-unang rainforest. Ang uban kay gitabonan sa mga sagbot sa Pogo. Ang Musuan, nailhan usab nga kalayo, nagtabon og andesitic to Pacific nga lava dome of Tokpon nga misa kaibabaw sa patag nga umahan sa probinsya sa Bukidnon sa sentro sa Mindanao. Giaso ni Maso 1,702 nga niadtong 1,871 nga dokumento usa ka Jesuit nga pari ang mitaho nga ang usa ka bulkan. Ubay sa Suba pulang iduol sa Pusay ug diin ang Suba nahimong usa ka pikot kaayo nga kanyon nga may titik nga habog nga mga pangpang. Mibuto mga 4 ka tuig na ang milabay og kanunay nga mibuto. Nagpagawas og mga alisngaw nga mosunog sa tanang butang sa palibot walay agos sa lava. Apan kini nagbuga og usa ka kulong sa aso nga sulfur kaayo nga makapugong sa bisan unsang pagduol. Bisan tuod gipasangil ni Maso 1,702 kini nga kalihokan nato sa Musuan. Ang geograpikan hong paghulagway dili mo takdo, mao nga ang kinaiyahan og lokasyon niini nga panghitabo dili sigurado. Ang FEVOX sa usa ka higayon naglista sa mga pagbuto sa 1,866 ug 1,867. Apan gitangtang ang mga pagbuto sa 2020. Usa ka kusog nga panon sa linog ang nahitabo sa duol kaniadtong 1,776. Sa tiilan sa Musuan Peak mao ang Mount Musuan Zoological and Botanical Garden sa Central Mindanao University. Naglakip kini sa usa ka butterfly greenhouse ug usa ka nursery sa reforestation taliwala sa mga building niini. Ang Sayre Highway og usa ka research center sa Philippine Carabao Center nahimutang sa kasadpang mga bakilig. Kini adunay tourist shop nga namaligya og dairy products nga ginama sa Carabao Milk. Sa habagatan sa Bukidmao ang mga pasilidad sa agrikultura sa universidad, lakip ang usa ka ranch sa baka, umahan sa manok, mga greenhouse ug usa ka dairy. Tungod sa kaduol niini sa universidad ug sa university town proper, nahimo kining popular nga destinasyon sa mga estudyante, magtutudlo ug turista. Alang sa mga piknik o usa ka pagtuon sa mga tanom ug mananap sa usa sa pipila ka mga salin sa kalasangan nga kanhimitabon sa mga walog sa palibot nga mga dapit. Gikan sa nahilit nga posisyon niini sa tunga-tunga sa walugog ang gamay kaayo nga lugar sa ibabaw sa kinatas ang punto niini, pipila ka metros lamang, ang tibuok kabanikanhan, makita gikan sa ibabaw. Sa pagkakaroon ang mga bakilid niini nahimong target sa halapad nga mga paningkamot sa reforestation nga bahin nga gibayran sa pagtukod og mga toll gated sa mga magbabaktas nga nagtinguha nga motunga sa bukid. Labi na og Holy Week, daghan kaayo motungas. Now you know. Salamat kaayo sa pagtan-aw. Shout out to Analiza Salibo dakutan nga ana aduol sa Musuan Tiki. Akong classmate nga si Rodolfo Solatorio. Naagi hapon sa duol sa Piki. Amping mong tanan guys. God bless us all.